Gipasalig ni Mayor Jan Dalipe nga mas pakusgan sa iyang administrasyon ang zero tolerance policy patok smuggling activities sa Zamboanga City pinaagi sa nagkadayang lakang ug operasyon sa mga law enforcement agencies. Timailhan ini ang sunod-sunod nga pagkasignit sa minilyon nga kantidad sa mga smuggled nga sigarilyo ug uban pang kontrabando. Hasta mga illegal nga droga wala magsilbi sa Zamboanga. Sumala ni Mayor Dalipe nga seryoso ang iyang administrasyon sa pagpakgang sa smuggling activities sa syudad. Suporta usab niya kini sa kampanya ni President Ferdinand Marcos Jr. batok smuggling. As the mayor of Zamboanga, zero tolerance tayo against smuggling, so we don't allow any smuggling activities, cigarette smuggling, rice smuggling, so we don't allow. That is my commitment, no. Bawal talaga ang smuggling activities in Zamboanga City. Aminado si Dalipe nga sa milabay nga mga tuig na himong hotspot sa smuggling ang Zamboanga City gikan sa bugas ug sigarilyo hangtod na sa pinakagamay nga butang. Busa dakong hagit alang kang Dalipe ang pagpakgang niini hilabi na nga unang termino niya kini isip mayor sa syudad. Ugot ang iyang koordinasyon sa mga law enforcement agency aron magtinabangay nga mabatukan ang illegal nga mga kalihukan. Yes, lahat ng mga government agencies, we coordinate with the PNP, sa Navy, sa Coast Guard. So yun yung order ko. Wag tayo diyan sa smuggling. So bawal talaga yung smuggling sa Zamboanga City. Gipaningkamutan sa mga otoridad nga mabantayan ang tanang posibleng maagian sa mga gusto magpalusot og mga kontrabando sa Zamboanga City. Ang kampanya sa gobyerno sa Zamboanga City batok illegal activities alang nasab sa kayuhan sa katawhan sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.